Maayong hapon, ang atong piyesta Santo Niño, ang Batang Jesus. Apan, mga igsuon, sakit pamalandungon, dili na tanang bata karon bulahan. Kay daghang mga bata, imbis ang hawiran manika, karon lata. Imbis ang dulaan tarak-tarak, karon piko ug pala. Nagkabata pa gyud ang bulis, elementary na. Dayon naa pa gyud plano nga ang legal age nga 18 years old ipaubos-ubos alang sa mga bata nga nakahimo og krimen. Tinuod, sakit ilang nahimo. Bata pa, nakapatay na, naka-rape. Sakit. Pero diri ko mo focus, mga igsuon, sa bottom line aning tanan. Nganong nahitabo ni? Pamilya, mga igsuon. Yes, naay influence ang silingan, barkada, classmates, pero ang ending ani, pamilya gihapon ang dinalhan. Mga ginikanan, hinumdumi kanunay, you are the first catechists sa inyong mga anak. Kamo mutudlo nila sa pag-ampo ug pagpaduol sa Dios. Ikaduha, makita ba nila ang gugma ug respeto sa usag-usa diha sa inyong balay? Ikatulo, naa bay pagpinasayloay nga ilang makita kung naay mga manag-away or basin ang ilang makita dumot? Ikaupat, kumusta man atong pagdisiplina, bayolente? Mga igsuon, pareha unta ni Jose ug ni Maria ang atong dinalhan. Tanawa ang Ebanghelyo, unsay giingon? Si Jesus nagdako sa panuigon ug grasya. Mga igsuon, magpadako unta kita og mga bata nga buutan ug balaan. Usa na sa mensahe sa Santo Niño nga piyesta. Palihog, mga igsuon, magtinabangay ta ani. Palihog kog share ani nga awareness. Okay? Daghang salamat and God bless us all.